chapter 2, verse 7. Ang atong kinabuhi sama sa bulak nga karon namukadkad pa malara. Sama sa anino. Makita pa nimo na apan sama sa bula mahanaw na. Kita karon nga nabilin mulaban tas tong kaugalingon kay kani si tatay iluna na gyud siya. Munawat magkang sadili karon si tatay ni nailuna na, naplastar na siya sa kamot sa atong amahan nga tuwa sa langit. Ang gusto ni tatay karon nga ikaw kamo mga pamilya maglibon, magtinabangay, dili lalim. Makita ni tatay dito sa langit nga kamo magpamilya magsinakitay, walay pagtinabangay, walay pagkaluy-anay. Ang tinuod nga nakaila og Ginoo na may mga nahibal-an atong negative side ang kinabuhi ni tatay, pero dako kayo impact nga maayo ang iyang kinabuhi tungod kay ang pamilya. Pila ka pamilya, pila ka mga anak nga giatiman ani nga nagdako. Nga relate nato nga mga ginikanan nga gagmay pa nga itong mga anak, dili ta gusto nga atong mga anak paakag lamok. Diha na ta makabantay sa atong ginikanan nga kita ni aksyon na tagkadako nga magbantay na tagdaot ang atong ginikanan. Pero wala to mahinumduman ang atong mga anak na sa gagmay pa di ay tag giatiman, giaruga, giampingan ta niya. Tungod kay usa ka dakong symbolize, usa ka dako kaayo nga ehemplo ang ginikanan. Ug kita nga mga anak ang dahilan kanong natawo sa kalibutan nga gigamit ang ato nga nagdumot. Wala maguli bisag sa kamatayon, pero kaning pamilya nakita nako nga nabuo sila. Dili lang kay ingani nga pamagi, kundi sa mga celebration, sa birthday, sa mga pista, nag-usa sila. Tungod kay naghari ang gugma, nagumikan nga gipasunod aning mga ginikanan karon. So makaingon ko aning tatay, congratulations. Nganuman, tungod kay si tatay karon, nana dito sa amahan, nakita na gyud niya ang dagway ni Jesus. Nakita niya ang tinuod nga hitsura ni Jesus nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Kita din nga mga buhi, ubati magkakasakit, ubigda na. Diha ni mo ipakita ang tinuod nga pagmahal o pag-aruga katong buhi pa ang imong nanay. Buhi pa ang imong papa. Nga madunggan ba niya ang ama, gihigugma ta kama. Dili lang kay sa akong baba, kundi sa akong mga pag-ampo sa Ginoo. Nga bisag wala man ko'y mahatag sa imuha mga kay parihat ang pait, parihat ang pobre. Pero kanunay nyo ko nag-ampo kanimo mga nga di ka pasagdan sa Ginoo. Kanunay nyo ko nag-ampo ni mo mga adlaw gabi ko nag-ampo nga ikaw ma. Kanunay kag ligunon sa Ginoo. Kay ikaw ang dahilan nga nung natawo mi sa kalibutan. Ikaw ang dahilan ma nga nung nahimugso mi sa kalibutan. Ug nakita na mo ang kanya sa kalibutan. Ug nakita mo nimo namo ang kadaotan sa kalibutan. Ingnon ta ka igsuon. Ingnon ta ka mga apo ni tatay. Lambuta ang imong kasing-kasing sa imuhang mga ginikanan karon. Ayaw manhira ang imong kasing-kasing sa imong mga ginikanan o sa imuhang mga magulang panimo karon nga mga iyaan. Tagan nimo sila ayong pagtagat. Kawali ka buslanan. Ang tao nga nagasimba adlaw at saka Domingo pero dili siya kabalo. Respeto sa iyahang mga ginikanan o kuyuan. Pero gikan karon gipahimangnuan ka, dili lang kay ikaw ako. Gipahimangnuan tag tanan. Kakinahanglan paharion nato ang gugmas Ginoo.